Dahil kabalo ko day no na problema pud mo day kung unsaon niyo paglimpyo ang inyong plansya. Anyway, may adlaw di ay sa tuang tanan. So kanon day no i-share sad nako sa inyo ha day no kung giunsa na ko ni paglimpyo ang akong plansya please lang. Kay lagi day kanimo kong plansya na mo day no is dugay-dugay na jud na mo ni siyang ginamit. Muna inana na jud na siya kadugay day no ug makita sa ninyo day no nga grabe na mo nakagamit nga plansya ba. Ug kani sa day nga plansya day no day kay pag plansya na ko day ba kay nasunog ang tila nga ako ang giplansya. O di ba day dili ko ina nakadanghag oy please lang. Bitaw ay pag inana nagay kahugaw ang iyong plansya day no is dali ra jud kay na siya kuhaon. Kung mapilitan nga nagtila ang iyong plansya day no ayon na inyo kuskusa og mga hait nga mga pangkuskus. Ang buhaton ninyo ana day no is ipol ninyo ang iyang kainit. Kay para day mo kaging tong tila day nga ihang nasunog. Pag human ana day gamitan lang na ninyo siya day og puller so dali na day kay na siya kuhaon ang katong ipilit nga sanina nga nasunog ba. Ug magandam na sad mo nag paracetamol day no og trapo. And yes day paracetamol nga capsule ang atong panglimpyo sa ato ang plansya. Mao jud ni isa day nga pinaka-effective day no kung maglimpyo kasi mong plansya. Kung inana nagay kahugaw ang imong plansya day no nagilo-ilo na siya day no so paracetamol ra jud ang ilimpyo ana kaya ako manggo day no mao jud na always ako ginalimpyo day pag inani nagay kahugaw ang amo ang plansya dayon para mahilis ang paracetamol ana day no kailangan jud mo siya day i-volume ang iyang kainit so malamang sa malamang day no day kailangan jud mo agwantahon ang kainit ba please lang so ako sa gitry day ang paracetamol bitaw nga timpra day nga liquid pero just mio day wala siya nag-work day no day wala na limpyo ang ako ang plansya mo na capsule ra jud ang pwede ninyo ilimpyo pag inani nagay nga klase ang inyong plansya bali 10 pesos ra ang inyong magasto day no day pero malimpyo na ang inyong plansya kay lagi day duha ra ka buok paracetamol capsule ang ako ang nagamit ani. Dayon ana mo lang yung terapo day no day mintras wala pa ni uga ang paracetamol. Then ibalik-balik lang na inyong nudno diha day ang paracetamol. Taman nga makita ninyo day nga nilimpyo na ang inyong plansya. Pero kanilang yung trabaho ade no grabe kainit sa kamot oy please lang. Pero okay ra sad kay day no kay worth it ra pud kay sa tanan ang kainit kay lagi malimpyo jud ang imong plansya. Muna karon dili na ta maguol day no kung inani na lang gali kahugaw ang ato ang plansya. Kay dali og sayo na lang pud kay sa tanan maglimpyo ani og gamay ra pud og gasto. Pero na puy uban day no nga dili pud inani ang pamaagi nila paglimpyo silang plansya. So magdepende na lang day no day kung unsa yung kamuan day o pamaagi kung unsa niyo paglimpyo yung plansya. Pero i-share lang nako ni sa inyo nga video day no day kay basin day wa pud mo kabalo ba. Kay karon man gud daghan kay na problema day no kay lagi hugaw da kuno kayo ang ilang plansya. Kaya ako man gud mao ra jud ni ang pinakadali nga pamaagi nga gibuhat nako para malimpyo ang among mga plansya diri sa balay ba. Ug mailan sa day na nimo day no nga hugaw pa kay sa tanay mo plansya day no kay lagi day brown pa kay sa tanag agi ang paracetamol. Then mailhan na ninyo day no kung limpyo ni yung plansya day no day kay ang paracetamol man gud ana day no is dili ninyo makita nga mo brown ba. Kumbaga day dili na brown ang agi sa paracetamol sa inyong plansya. Pag nudnud na ko day sulod sa 30 minutos day no day so inani na din kalimpyo ang amo ang plansya. So nibalik na siya sinaw day no day o wala na siya naglagom-lagom. Kay lagi basta magud mo lagom imong plansya day no day is mudikit siya sa imong saninang imong giplansya bitaw samot na og puti. Muna kailangan jud na ang mga plansya day ato jud na siyang hinluan. Kay para limpyo ra pod pagka plansya ang uniform sa to ang mga piso ani. Ug mao na day na ang before ug after sa to ang plansya. Anyway, mo ra din ako share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo. Ay.